Ang atong unang pagbasa naghisgot niining sadlahon nga sinaaman nga successful kayo siyang kinabuhi isip right hand sa hari sa Syria, pero naa siya'y sanla or sakit nga leprosy. Bisag unsa niya kamaayo sa gubat, di siya makabuntog sa leprosy. Lingay mong tupad na gusto kang maleprosy. Ingna ko no. Ingna dato kay ka, sikat kay kastanan. Ana, ang tanang tao mutahod nimo, pero naa kay leprosy. Ang sawan, ganahan ka. Or naa kay AIDS, doesn't matter. Hindi taganahan anang sakit. Pero sinaaman nakabihag. Ang iyang binihag ba? Slave, captive. Maoy nakasugyot niya nga naay propeta dito sa Israel nga gamhanan kayo si Eliseo. Mauto niadto siya, pamasin nga maayo. Pero tungod lagi kay leader siya, doon na sad siya standard sa iyang hunahuna. Gusto siya nga mugawas ang propeta sa iyang balay o mo blessing niya. Haron maayo dayon iyang sanla. Pareho danan daghan kay dinhi mo ani mag-birthday, magpa-blessing, no? Pero doon na sa pamaagi ang Ginoo nga lahi sa atong pamaagi. Ug unsa may giingon ni propeta Eliseo, padtuan ra siya usas mga sulugoon ni Eliseo, niya giingnan siya, "Sir, adto lang kuno ngadto sa suba sa Jordan niya, tuslod didto kapito, niya maayo ka." Murang naglagot si Naaman. Mautong nilakaw siya nga nagbagulbol kay wa matuman ang iyang standard. Di ba doon ay panahon maglagot tas Ginoo kay gihurot gid natog simba ang tibuok misa di Galyo nya imbis matuman ang imong ipangandoy di malason na hinuon ka. Di ba naana no? Ana mga nobina sa Santo Niño adtuon ginatanang nobina. Ang resulta walang yapon madawat. May gusto nga mopasar sa board exam, nagtinarong na gyud, gibiyaan ang kabit, wa na mag-inom, focus na sa ampo, siging tuon, pag resulta hagbong. Ang kadtonong iyang kuan, amigo nga siging pamabay, siging inom, hapit di magtuon, pasar noon. Usay maglagot ana. Sige kang pa inom ana mga food supplement para wadyo kay sakit na nagdialysis na noon. Ni ano'y sigig inom, maghigda alas karsada usahay kahubog, wa gyud madialysis, 85 na edad, wa gyud madialysis. Ikaw noon 50 pa edad, wa na katulo na magdialysis. Usahay maamong pangpari no. Ngayo pag dialysis. Ana. Ano usay maglagot betana. Pero ang gipangayo des Ginoo, ang iya gyapong ulipon ni Naaman mo'y nakasugyot, "Sir, niya naman ta dinhi. Wa man tingali mawa og imong sundon ang gisultis propeta, total niya naman ta dinhi." Og misunod nga medyo naay reluctance ba, miadto siya sa suba og nituslod og katulo og naayo siya. Mao na nga ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang propeta gidawat or gidaig bisan asang dapita gawas sa iyang lungsod. Kay pag abot na ni Hesus didto sa Nazaret, gusto sa iyang mga silingan nga pamilagrohon siya kanunay diha sa ilang atubangan. Murag kami may imong silingan, pag milagrog maayo, gusto lang silang mutan-aw ni Hesus nga magsigig himog milagro. Pero ang gipangita sa Ginoo ang pagtuo nato.
Kana bang musunod ta kung say gustos Ginoo bisag supak sa gusto nato. Sige, lingay mong tupad. Ing na musugot ka kung ang imong bana or imong asawa mangabit. Ing na mudawat ka imong bana or imong asawa mangabit. Na suway lang. O ang uban di yun. Nabi tayo may share na ko. Pader, kana ba magsikag hisgot o kabit? Kanang katong naingon ka nga naiasawa nga gihigugman niyang iyang bana hastang mga kabit. Apil biya ko ato, pader. Ana siya. Kaya kining akong bana sukad pagkaminyo namo ambot og unsa ginaasod ani siyang utok nga buutan man siya pero magsigig yung pangabit. Ana. Nya nga ako sang gibuhat matud pa niya, ako lang sa gid siyang sabton, ako yung dawaton, hastang iyang mga kabit, ako sang tawagan, moingon sa ko, dai, ang uban ra ba kuno mga minyo sad, ingon iya kuno ingnon nga ayaw lang kay palabig padaan ni akong bana kay ingon ani gini akong bana, mga bungkag ra gid ng inyong pamilya ug magpatuyang ka. Di man sa kuno dato ang iyang bana, pero may tingin kay mo daglis kasi gwapo sa tingali kay tuyang bana kay daghan mo jud kuno babae nya igabot kuno sila magpanghupaw pa kuno yang bana kay suod naman kay sila di naman sa karon gikan dito ni tintal jud ko dayon ni Jesus makapa-impierno ra bagi na manghupaw sa kuno ngilad bitag ni akong gibuhat din ako ni buhaton ay kaugma tuan na sad ana unsa may imo ikasulti anang tao nga kana bitang manghupaw nakahibaw siyang sala pero magsige ra gyapon buhat pero buutan gayon nasa koy kaila sa una sige ilitaw pa mi ba iya yung tirahan ang iyang mga uyab hasta sa mga minyo usahay iyang uyabon tirahan gid niya ana ba nya magsuod man kay niya buutan mo sa kesiya mo ay sus mag-istorya mas buutan pa na ako mas may pagkayangag pa niya akong naong buutan niyo kayo hinimbahon sa kayo na kung anong imo maginang buhaton o baka masayod nga sala man na sige man tang simba mamanghupaw sa dayon tinuod gibitaw dong ay sala man gini na kung yang anong imo nang buhaton ni siya lami man di ko na siya kabiya sa lami anak sa uban na to magsigingon nga ay ako mubuwag man ko ng babae or mubuwag man ko ng lalaki ya ako magituyuan ang masag sukaran kag di ka mukaon ana no unsa man na siya mura na siya sanla ba mura sa na siya paralysis kana bang kada man kung sala gitawag na siya spiritual sickness or spiritual paralysis. Kanang paralyzed nga tao magsige ginagpangandoy nga makalakaw or kanang iyang bukton nga nikuko mangandoy way taong di mangandoy nga makalihok nya sige ginagpatirapi pero magkuko gyud ana huna-huna na lang nimoy gadako nga imo na nang palihokon pero ana gyud nya og ikaw imong igsuon or imong bana paralyzed di kalakaw imo day kasab-an nganong di kalakaw kasab-an dili sige imo ikang buanga ka di ka mulakaw lakaw dia tindog dia jaga anak ita imong bana agas palaway dire sige ja di bada pa ui ka diha ako makasabot yung kuana kayo kanagi akong isigi o kanang himo nga example ba aning sala kay nagatiman manggugog duha ka buok paralyzed sa akong pamilya si papa na paralyzed half body ako sang maguwang si Pedro hangtod karon paralyzed lang yapon gusto unta ko nga mukusog og lakaw si Pedro pero saon man gyud nga naraman gyud 1/4 raman sa atong linaktan ang iyang linaktan
Hangtod karon 32 na nakatuig Pedro akong maguwang, pero believe kay kustanan ang iyang gamay kay nga malihok iyag yung gi-maximize. O nang daghan kay siyang nabuhat nga nindot sa among pamilya, na anong ko'y ubang mga igsoon o pag-umangkon nga mga nindot kay mulakaw, ay na lang, no? Mo na nga kanaganing ang kaning manggong paralysis gakinahanglan nga atong dawaton. Akong ipangutana, akong maguwang Pedro, nganong daghan makaigang nabuhat, nahimo kamao na siyang muayo og TV, mga relo, radyo, moasimbol pa og kanang mga sound system, makamao na aning kurente. Nga grade 4 ago na siya. Niya makahimo sa danang maghimog sibot, maghimog bandi, maghimo og banig. Kamao siya mula ana. Niya plumbing, kamao sad siya, panday, mao siya pertig yung kugihan na daghan kay siyang nabuhat hasta gani pag-anhi dinis ato ang kadtong naguba nga kanang soundbox nga gidasok na namo sa suok, iyang gihimo-himo, nitingog naman kasi ginabagan hello nitingog na iyang giayo. Naog sa siya diri sa atong kusina, hinay kay mulakaw, silas day marga atong cook galibog na sa man hinay makaining stobo gitanaw po dito, ihiyasan giayo, nisiga na ko di ano yung mga dili paralyzed, wag yun, kapasigag balik sa kuan stove. Ako nung maguwa, gagalison lang ko, kasi pag-ana, mauna no yung nakaayo. Matod pa sa kong maguwang, gidawat niya ang iyang kahimtang, ug unsa may iyang mabuhat, bisa ginagmay, basta makaayo, iyang buhaton, hangtod siya mamatay. 32 years na siyang ingon ana. Gan kay siya nabuhat, wa siya nagmahay. So mo na sinaaman naayo kay gidawat man niya ang iyang pagkasanlahon nga nanginahanglan siya sa Ginoo sa Israel. Mao nang kita mudawat. Mo tong asawa ni ingon nako, ang problema wa na jud koy problema pader kaysa gidugayon sa among panagtipon na anagani mi mga apo. Ingon ani man ni akong bana, ako na gini siyang gidawat. Ang akong gibati karon kaluoy sa akong bana o sa iyang mga kabit. Naluoy ko, wa ko masuko. Naluoy. Nindot no? Kakita kag paralyzed nga tao, sa imong bation, masuko o maluoy? Kana, kita gani kadiyag kawatan, kaluoy inig pangawat niya sa inyo, kaluoy sa kawatan, gilungkab among balay. Ano ba? Kanang libakirang, buwa-buwa yung babag panglibak na to, kaluoy niya, sige libak na ko, gidaot kog maayo. Makabasa bitaw ko di ako sa social media, ikaw ang paria ka, sige lang kag baligyag slat, hingwarta ka, mangingilad ka, nako kaluoy, ani niya. No? Na may daghan doon, nganlan pa kog tambalos-los, Nako, mura naman sa kuanin og termino dito sa mga politisyan na amo sa sila tambalos-los. Na-appeal sa ko. Nako, sige lang, kaluoy. Asway na ninyo, mga asawa, inig pangabit sa imong bana, kaluoy sa kong bana nangabit. Nya, mauli imong bana, mag-wild, tamparoson ka, taktak imong ipon, kaluoy sa kong bana, gikulata ko. Ang iyang problema ang gamay karon, aning ni-share nako, ang iya namang mga anak dagko na no, ingon ko no, buwagi na nas papa, kami na may naluoy nimo, wa man gid nay ayo ng amahana, total dagko na bitaw mi, mabuhi na mami, wa na mo, buwagi na haron malipay sa ka. Niya ako di siyang gitambagan, ang imong gibuhat nagsubay kas Ginoo, sunda ang Ginoo hangtod ka mamatay, kahimo magikadtong una hangtod karon na noong tiwasono na ka. Guwang naman, tiwasan na lang na og nalipay kayo ang Ginoo. Nako, pasagdilan ang imong mga anak kay wa sa na masayod sa ilang gibuhat o gipanulti, galisod sa na silang sabot, pero mauna ning panahona nga imong ipakita nila nga mas importante ang pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo kay mahimo ng tuburan sa daghan kay grasya kaysa pagsupak-supak sa sugos Ginoo kay mosunod gitas gustos tao.
Patay na noon ta diha. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ta, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang atog yung kalag mo importante. Muna dahil daghang musulti nimo ayaw nagpalitan ng slot, ana ay nagpaminawa, palit yung slot. Gilingay mong tupad. Ina, sige jud kag palit. Ina. Naining text po nako, pader pwede nimo i-share. Daw yung kay kusuna, kusog kay kung musubay-subay, gagmay lang nakong ihatag, subayon gina nako, nya masuko gyud ko. Sa sige na kong paminaw nimo pader, nya sikag baligyang slot, sige na kong palit. Ambot pader na usab man ko. Dali na kay ko manghatag din ajud ko magkwinta sa akong gihatag. Insya, di ra ko magsigig palit diha nimog slot. Hasta dito sa among lugar na ay mga gubaong kapilya, ako na sang gitabangan aron maayo sa among parokya. Sige na sa kog hatag ngadto. Nausab gyud ko pader, din ajud ko, di na siya kuno ba magkanabang magsighunaw na. Nya daghan na sa dinoon kuno kay kwarta mo abot siyang kinabuhi kay sige naman siya panghatag, nalingaw gyud kuno kay siya. Yan siya i-share ni pader ay lagi sulti ako nga. Of course, daghan man mo nga naingon ana. Congratulations. Nawa di ba muramog na hibong kay wa man mo'y palit-palit. Mao nang muramog na hibong lain ana day na. Ako bitaw mo sanay akong bisyo god sige sa kong palit og slot, siging hatag o tanawan ning atong slot na atong simbahan nanindot. Ang atong kumbinto ana nindot na. Hasta kung balay ni kafe, bungkag na. O, ana. Tungod na sa atong slat-slat, nakatukod ta ng Kapilinia di Fatima. Ana, kanindot ana. Mahimo ka na ni mong ikaw ra. Pero kita dua-dua ra, slat-slat. Na-pressure day mo. Nabugatan day mo, ana. Wa. Kini nga ito mga projects din apil na nga ito, gipangtabang na ito nga ito sa atong isig katao. Sobra na siguro na 200 million ang atong nahimo. Gahapon nag-mission appeal dire si Father Dindo Yosores tungod anang ilang gibuhat nga simbahan diha sa to magsuhi kansuhi Argao. Lisod in taon kay ditong lugara ngari sila nato. Lipay kay sila paglakaw pagkagabi kay nakadala sila og 216,000. Di ba? Kapatan. Wa sila magtuok kagamay aning atong simbahan. Ikumparar ang dagko kayong mga simbahan. Pero kadala sila 216,000 niya pagdayon niyang lakaw iya pag yung gi-check ang iyang GCash ingon siya di ana say ni sod pader na 15,000 sa akong GCash. Di ba? So kamong nakadungog atong kita atong GCash ni Father Dindo, sudli ninyo tug maayo. Panghatag mo nagkag mo barog tong iyang simbahan, munindot na to atong masimbahan na gyud. Di na sila ngadtos tent kadakog diferensya lipayon sa tas Ginoo. Mo na salamat ninyo kay ang atong SBF dag ni increase na sad na nasa tay 13,382 ka slots nga halin nya napay 46,618 nga available. 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tayhalin nga 3,467 na pay 26,533 slots nga available tag 200 pesos. Yang atong 22 slot challenge nga tag 4,400 niabot na sa 82 ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kay. Ako ra yung hangyo para natong mga manggihatagon ug naa ganitay ikapalit og slot karon palit gidayon. Na kay 500 palit dayon. Na kay 200 palit dayon. Ay napag-unya-unya og tagaan kas Ginoo sa iyang gisaad nga gatusan kapilo. Labaw pagid ni ana ang kalinaw, kalipay o kabalaan sa atong mga kalag.